Usa ka dako kayong pribilehiyo alang sa matag usa kanato sa pagtabang ni Sister Rebecca kandidatura ganitong dandun sa Serios Piña West District kay puluhan ni Pastor Jigil Imong. Ang simbahan nga mo gitabangan mao ang Iglesia sa Kasuagan Church. Ani ang report pinaagi ni Pastor Jigil Imong. Pastor. Yes, kapaglawom Jimar. Karong adlaw sa katumanan sa ato ang handom nga mahimong matabangan nato kini nga simbahan sa pag-repair og personal nato nga gipasalamatan ang nag-donate niini nga mga materials. Actually resulta kini sa ato ang vlog no nga gisuportahan sa ato nga mga followers. O gusto na ko i-mention no si Ate Rebecca kandidatura no nga mo'y nag-send sa ilahang mga financial nga tabang para ani nga simbahan. Og salamat kayo nga sa makanunayon sa matag vlog nga atong himuon inyong suportahan. Og this is now the first project that we have nga diri sa West Osmeña District nga atong madapat sa kada pisos nga inyohang masend sa atong GCash o bisan pa dito sa GCash ni Jimar. Rest assured nga kanang tanan nga mga salapi ato nang dapat sa mga churches nga atong dapatan no atong tabangan. So isa kini sa ka-challenge samtang nata ani nga area pagbisita sa mga churches nakita sab nato nga dunay tabangonon gyud ang uban nga mga churches no. Dunay uban nga dunay mga believers na nanay mga manimbahay pero wala pa sila simbahan. Muna nga nagpabilin kining ato ang handom nga hangtod ka kung kanus ata dinhi magstay dinhi sa Maon District. Maningkamo ta nga uban sa inyohang mga tabang nga maka-build up ta more churches no, nga kapasilungan sa ato ang mga magtutuo dinhi dapita sa West Osmeña District. O karon na adlaw mga higala inyong makita kining ato ang matag iskina ani nga simbahan nga dapatan karon og ato nga gina-repair. So niya dinhi ang ato ang mga panday, ato mga volunteer nga mga panday nga sakop ra po dinhi sa ato ang distrito sa West Osmeña District. So daghan salamat sa inyong nga pagsanong niini. Ang Ginoo kanunay magapanalangin ug mubaha pa ang mga panalangin sa inyong pagkamahinatagon. Ang Ginoo nag-ingon nga bulahan katong nagahatag ug salamat nga nagbunga ang ato ang mga pagpaningkamot. Nagpasalamat ni sa nag-sponsor sa among nga simbahan ni Sister Rebecca kandidatura og sa uban pa nga mga kaigsuonan labi na ni Pastor Jigel Imong og ni Brother Jimar Pala. Og dili lang kini ang matabangan sa mga kaigsuonan nga mga churches kundi sa uban pa. Og salamat po kayo sa social media nga nag-share sa maong video. Ang mga kaigsuonan nga nagpahina diri sa amo nga simbahan, daghan kayong salamat. Ilabi na sa mga kaigsuonan namo nga ning tabang po diri. Dayon og dili lang kami og sa uban pang mga kaigsuonan sa lain-lain nga mga churches. Sa daghan kayong salamat. Sa batong kaigsuonan uban sa mga elder gikan sa nagkalay mga iglesia yo sa mitabang karon sa among iglesia ning iglesia sa Kasuagan. Uban sa mga mihatag din nga hinabang among Rebecca. Pasalamat mi sa ilang tabang ug sa suporta karon sa among igsunan. Udahan salamat yun. Among pastor po, district pastor Imong among siyang salamatan. Imong pa si pastor ako rin pasuplan og walo. Mo rin karon niabot ang walo sa Kabirpet nga tabang ni Rebecca. Sa kumit pasalamat Rebecca ug among district pastor. Pasalamat gyud po sab sa Ginoo. Kaya magpanabang sa mga katawan ini Iglesia sa Kasuagan. Daghang salamat. Salamat kayo sa nag-sponsor sa maong Hardiplex. Dako kayo ang amo kalipay nining maong bulaton. Ug salamat po kayo sa amo nga District Pastor Jigil Imong sa iyahang makugihon. Pinaagi sa iyahang makugihon sa nining simbahan sa Barangay Kasuagan sa maong
ili sa mao nga dinding kay naguba na kayo ang mao nga plywood kay ato nga ilisan o hardiplex. Og mao kini ang atong update gikan dinhi sa Kasuwagan Seventh-day Adventist Church. Di naton gipahimutan karon ang ato ang manampuson ang ato ang gipahigayon nga pahina. So gikan dinhi sa kuning himutangan, balit diha kanimo kapaglawon Jimar. Daghang salamat sa paglawang Pastor Jigil Imong, kini ang ubos niyong alagad, Jimar Salvador Pala, Ipote.